Mayong tag. Ya, gabot pabot-abot. Yutang heaven dako among sokdon. Oh, singalan nga Sinda Antonio Col. Oh, nara. Wala yan ang 1,000 missionary. Dili ko pakaon na 1,000 missionary. Kay, lisod nagiging ng usa ka missionary. Dapat nag-1,000. Dapat nag 1,000. Kasako, nas kalungagan. Sa kasako, sa kalungagan. Na. Buwan doon sa dananana. Dami mo ikaw. Oh, mayroon niya. Ayo, mo na tiguan sa iglesia. Ano man? Ay mga kapok. Pulpurtor rin. Reform ko. Kay, lisa lagi mong panginabuhi lamin na pandemic. Reform. Di, ikaw mo kuno elder. Oh, elder reform. Para makaligay sa Kalikay sa kaon ba? Lisod ni mga kaon, mga lisod ni mga nang minus tong mga budget kay mahimong dalo noon. Ate nagsasaba kay gabas ba? Oh? Oh. Grabe. Kadako sa area mga joker. Mubo manay ka na sobre yo. Ilan magkuan lagi meron ng sukot kay maratam na namo kining paliya og sikwa. Shout out day ni Nathan Dagok. Mga vlogger sa mga vlogger, mga sila ni sa panguban dia atau mga kauturan, mga kapatid, mga kapuso, kapamilya. Oh. Kami mga vlogger maka posisyon mi gamay wana video na. Oh. Saba kayo kay nay nagputol diri nga. Giputol lang. Ano giputol na? Lubi. Paputol lubi kay sukdan karon. Nagapabot-abot mi karon mga ka-joker, no? Oh, nga si Tonico lumaabot nga congressman. Pero mga gikan karon mga 30 ka tuig. Kit-kit mo pre, diri balita pre. Pare, ating gupuan na pare. Teka pare. Oh, dahil mubo na gyapon ko pre, kaya na naman kastaas. Oh, mo na yung mga kuan mo na yung sukdan nandun. Ito nga nung mga sukod na. Grabe. Oh, karon to tao dahil masukod na karon to tao. Muna yung mga ka-joker no, nang dako-dako gini nga lugar no. Magsukod mi karon. Mga 200 square meters. Pabrikas piyaya. Oh, grabe kawan mo. Oh. Oh. Ano yung mga istorya lagi. Nga daghang kayo nagpatay ining yuta. Kay tungod ining muhon. Oh, nangaputol dre. Ini din kadalo sa tao mga ka-joker. Muna usa nga magapamakak na ginoon. Oh, labi nagwanay budget sama tong usa ka tao nga ilabihan kadalo. Suba sa isda. Igo ni silingan, pre nang sa mga pre nang humot man kayo. Na kay sinugbang isda dia. Wala man. Pwede humuta pre. Wow man. Gidali-dali dahil kining
ang sinugba gidali-dali og suksok dito sa atop. Karon sa dali og suksok atop. Ang sinugba di ay nagbaga. Butang nito. Sa ningon ang pre, humot lagi pre. Wala lagi ko magsugba lagi. Pre, usam na nag-asom na imong abuhan pre. Sunog mo na pre sa ii. Ay, akong sinugba dai na gibutang na ko sa atop. Uy, ingon ka pre, wa kay sinugba. Naari ko sinugba na butang na ko sa atop. Ay, masunog na akong balay. Naawa lagi ka pre. Mao na imong pagkadalo pre ba. Mao na. Astig dan sunog mo lagi dali dito bubo. Awa na gyud na. Nahuman gyud. Wa kang gyud nang may ganay kay natabang ra. Wala lagi na niya magsugba o niya dalo masunog ang balay. Muna mga ka-joker no, na subscribe mo sa atong YouTube channel. Atong mga YouTube channel ang Joke Time Vlog. O sluka lang ninyo subscribe. O niya tusluka po ang bell para nga kung may mga dagang video matatak sa inyong notification. Thank you mga ka-joker. God bless you.